Asa mo taro gayam pangilawa yam bato pangitaw ng damang yam. Pangita ng damang. Damang gino na ilawa oh. Sige daw, subay dong lawa daw ada pitaman. Ya masiguro yung damang yam. Patagkara man ka na damang. Sa man yung gakaw. Mangita man tagdamang nasa ilalom man na sa dahon. Ladom sa dahon wala. Ano yam ito Kinakanan- na damang yam. Kakao lagi na, kakao. Kakao man ka oy. Makakita lang lang yung damang dili naman ipaaway din ako sa mong tagbalayan. Ako yam kung makakita ko ka ng damang nga dako kayo yam. Ipaaway na ako kay Papa. Di naman tumakaya mong papamil. Kung sa damang pati mong papamil, kamil. Aw bitaw yam no. Dako kay gikod akong Papa. Pero mga bayot man ay may nga na yam. Mga ganin no, basta magginapangitaro na damang. Mga tiris, mga tigrihan, mga nana. Ay inana nga damang. O na, mangita yung tagnindot na damang Si diri. Papa yam kanang kanabitaw murag balay sa damang si Papa yam murag tambalayan na ito man si Papa no. Ganto kay no? O dako Natag kayo. mo papa dyan. Tambok. Ay, kakapoy sa kong trabaho rong adlaw eh. Okay na. Klaro na kay kong pispan. Mabutangan ka na ng isda pohon. Inom sa og tubig para relax ba. Pastilan. Wa naman di tubig di ay. Wa di nagkabo si Mila. Oh. Usa man ni mga bata adra. Hoy! Mila! Alis agad! Napugos mong papamil o. Kamu ka gini si Papa oy lami aputusan oy. Duro na kita nung nangitag damang. Gali na tara nga to na to yun bani ko yam. Kining bata ani. Sugo tayo pagkabog tubig inom ng ganyan. Wa di ka nagpalit. Dili man ko kadaogan na pa. Ibunal ko na sigmuhang kwan ron container. Bata pa man ko. Bata lang gyapon makaya na nimo. Ako sa una nangabo na ko inaana ko edad. Dayong na lang tayam. Ingit, tabangan lang tagamil. Lakaw para makabalik mo Ano dahil man Nicole? Tubig? Tubig, dumoy, bali 20. Tubig dumoy, bali 20. Oh, Sige. dara mo agyo para dali. Dapat ikaw nagkabo pa kay dako kay Guni. kalawas. Kapoy kay ko nagkuan ko sa tong pispan na umsa naman ka kay magbuhit ng mga tilapia. Ay maboy tayo isda pa. Oh. Sige ako kabuan ni pa. Tara yam, tara yam. Teka, tara. Dayong ah. Ah, Nga nga akong anak sumilay wag future ni bata ba. nila. Kay slide kay diri amin. Hey, mamputan nagagi yam. May na may dalan dito yam. Diri na kay Buol man Ang ko. mga benefits pa ni Papa yam. Ay, hala. Nawa yam. Wala na slide na. Asa mang baite? Ay, ito nahulog. Ano na? Saan na pagbayad sa tubig mil? Ato to pangitaon yam kay wala man tay kabayad sa tubig. Hindi man atong kawkawon. Sige, butas na ako. Hindi na ko kumikita ko kay may slide ko. Tagdaw siya. Diri man to dapit. Asa dapit, asa dapit. To dapit na akong. Dire. Siyam to ha. Nasa man dipit diri ha? Kapit niya yam. Murag mo niya ako naggunitan yam. Asa man mil, asa man? Ano yam? One. Lapok managad, Ay, malagi dili, bayo. dili. Dili na mao, Kasi lasi na, na. 30 ni. Dili na agi na mao, di ba? Mauni. Muna. Uy, Tahoy man na yan. Tahoy man eh. Naglisod man tani yung kapitin. Nakugawa ko. Isabaw na siya patay. maayo ani mil sugat ta dili ko para sala na to. Ay, anaon na Ano, tiyan. balik ka. 1 2 3 play. Ala, dala yan. Maana gyud. Dala. Mao na na. Sama na. Buisit ka. Tansan man na. Mao. Sa manindot ang buhato na. Hinindot na siguro ano yan. Magkwanta. Atong power pump. Si water pump daw wala mong gatay water pump sa balay. Ay, ato na lang. Limasan yan. Sige no, limasan para mawala ang tubig. Ay, sige yan. Dali Yan, yan. limasan na to, limas. Limasan. Okay, 1 Yan. Kapoy mo lang. Mataamaw ano yan. Balik ka naman tubig yan mo. Ay, yan. Lah, Harang yan may no. harang. Tanggalan na itong harang. Sige yan. Para mahumpas ang tubig. Ay, kadugay po sa tubig oy. Dah, purag kaulan nun na. Ako nagurutong dungagan gurug tabon para mas mudaghan ang tubig kay basin ko suking ulan ron. Dali yan. Mao din nagatang-atang yan. Ikaw ah, magatang-atang ka sa tubig ha. Kana, kame, baka. Kaga. Kago na to, Mel. Para Kamutan lang ubas. yan. Ha? Kamuton lang, kamuton. Kalamit ka sa mga sa patay, Mel. Anak, Mel. Gawan sa tubig. Hoy, Diyos, tama na ninyo! Among gipahubsan kol para makita namin yung 20. Nahulog manggod. Gani pa nyo, nahulog. Kina-slide ko dito pa oy. Ah, Apiskot ni mga bata ni Kapoy, biya kay kong tabo na na. Ano di ako sa ng aking anak may dala nito. Ali ka mundo adre, ali pulihan na ako nang inyo nawala nga sigilo nga apo, bayto. dihan ang dasing Papa Mel. Ali. At isa man kan. At siya man. Ingat dyan!
Apoy kay kuan ni awan ni ubas na lang noon.